Oh. Na, unya na. Makahikir ko. Di ba? Sige na, ikaw na dahil kung buhatan na Ala, dah. Alang, kumpanya. Kumpanya, oh. Aku punya mabuang. Dah. Kana. Hello, mga Paris. Nala, ka Paris lagi ko. Nala, si akong brother ko, sukay na ko. Abuhan nga. Tangkal mo kung nagtaboy. Manok. Abuhan na nitong ka. Abuhan nitong ka na isumpay. Di na ikang tukar ta ba? Ayo kayo. Mga 2 minutes lang, 2 minutes. Para natin i-upload. Kuano guys nang? Ay, TV. Ya ada. Nang ice ba? Ako. Eh, Tandoy ba kay? Isog tandoy ba ice? dala. Uy. Eh, Ay. Kabayo po, mga kuano, mga palahubo. Paglingkod ya. Ay na. Ay nasuya lang ka. Nasuya lang ka. Manak ka. Pagbuot. Ay, wag. Ya. tisoy-tisoy gini yung bana ba? Sumlay. Yung bana ba, tisoy-tisoy. Wa pa lang kumagiglaot. Sa mo tigatis. Tapos kay ilong nga. Ay, kita binsoy. Asa unang lawas ng batukan yun. Dabing sayaw, oh. Tao na pagsayaw. Huy, sayaw ba? Tarawa. Tayo nga. Ayaw. Wow. Palakan ta karon. Iwagay. Palakan ta karon. Basta kay tabling-tablingan ta ka. Ano ka? Kabate, gitdeping. Balik-balik yan. Klaro na kayo ninyo. Ano po gitdeping ah? Apa na sa Pilipinas sayo do? Karon. Bagay na katubi. Palakan ko wala ako. Sa imong panana dayte. Pinana? Ayo, pinana jo. Giling. Tunong katugan ko nakaagi mo diri katong. Suma diha. Ya, kukom na kay Pilipino gina mo giling ni tabayang. Ay, sayaw ba? Ilang tunod. Wa man kamantay ay. Tadi ang sayaw si ko ano? Humukay glawas ba oh. Pero wala mo kumbate. Kumbate sayaw. Oh, humok sa una baili-baili diha. Ay sus, pagharo sa gabi dayang-dayang lupa-lupa na ba? Eh, sayaw ba? Sayaw. Oh, asus. Thank you na buyers. 4,000. Uy, wala na 4,000. So, Ana. Wan pa man. Tupa. Hindi ka masayaw ka. Ay, okay na lagi.
May lagi siya sayaw na. Di na niya ayohon. Wala mo ka Mm. lawas. Unya na kay lang tubig pa. Tubig sa te. Kay para kuan. Da. Da. Oh. Karon lang. Magka-share lang ko karon. Tupa na yan. May usaya na. Ano? Magiging anak ko. Sayo kanta ba silang Sipa. Pasya to siya. Tapi Umala ko to siya. dito sangkal. Parito dito. Ako ganahin sa iyang performance. Parito dito sa nako. O si pagkakutsin. Si sayo pa mo. Siya ta. Sayaw na. Wala. Siya ta. Bawa pa na. Papagibuka lang ako. Hi? Tubig? Ay, kabate ni Maeng. Parita siya ba? Ay, unya. Parita, magod siya. Ay, kabinte. Unya na, mabauli na. Kuwara ko sa tusukos. O, katulong sa imong gipalitan. Gipalitan na mong ginunod. Lorenzo? Oo, dito. Ubus pa yan. Uy. Magkasulod inyong kami. Ay, kasi may balay nga nasa kuwan kili. Glass na na siminto. Ano to? Karling, aw, dili, uy. Katong simentado dito. Wala, to dili ni Armand. Bakit sa mukha? Te! Unya na lagi, lain mula. Oy! Ang mumo kay lawas si... Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw sa nang lipstick eh. Nay, malantaw ana. Uy, unsa man ni nga. Kuan man ni kami ang parental guidance. Ikaw! Bagay ba? Oh, sana oh. Yeah. Ako, my God, si Maing murag payak. Murag tuko. Uy, my God, kalain mo. Nana daw. Ha? Tuko ito. Tuko. Tuko ni tuko na tuko. Unya na lagi. Unya na. Oh, di. Unya na ko lagi. Unya na ko. Oh, ay isa na hubog ako pa. Siya wa pa mahubog. Hey, Bira. Kaya ba? Inyong gana. Hoy! Nagaging ka dire! Di ko gusto pa ni ka dire! Ano ba? Tingnan mo ko yung alot. Kani ang alot birahanan. Ukti ka po. Like part 20? Wala kang sikuan ba? Day, sayaw daw Sanay sa pa. Oh? Bakit? Wala. Ilan mo edad mo? 61. May ilhan lagi. Ikaw? Di ba ikaw? Ikaw 65. 61. Pareha na bigyan. Wala pa rin. Huwag na ipuno. Ayun, kon. Ha? Wala pa. Huwag ko mag-apply. Wala pa. Di ansada mangupuno mga 59 sa mo apply sa kay para Oo. pag. Lagi. Pareha sa itin ben ako ID sa senior.